still His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsuon pista ron sa ni Santa Lucia, Birhen ug Martir sa atong simbahan. Namatay ni siya mga 304 AD, natao sad siya mga 283 AD, 21 years old. Niya ang iyang namatyan kay giduslak siya sa espada, pero before ana murag dunay mga istorya nga gilugit ang iyang duha ka mata kay mao kuno toy signal nga i-torture siya. Pero naasay nag istorya nga lain or laing version nga gwapa man ni kay siya, nya di man siya gustong madayon og kaminyo, daghan mang manguyab niya kay nindot kay siyag mata, iyang gilugit ang iyang kaugalingong mata para ma-discourage ang mga lalaki. Ana niya dato kay ni sila ang iyang kaning share sa ilang katigayunan, iyang gipanghatag ang tanan ngadto sa mga kabus. Usa ka dalaygon nga buhat sa pagtuo. Busa uban kaniya atong iampo ang kalibutan karon nga hilabihan na ka materialistic, pleasure and comfort oriented, nga unta kamautang mo sakripisyo alang sa mga kabus o alang sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Atong padayon sang iampo ang atong mga benefactors and donors na siging tabang nato dinhi mipaambit sa ilang mga grasya nga nadawat nga unta ligunon ang ilang pagtuo ug lipayon sila sa Ginoo matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami nga magdasig kanamo ang mahimayaong pangalian ni Santa Lucia Birhen ug Martir, aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagkatao niya diha sa langit ug makaambit kami sa iyang kalipay nga walay katapusan sa umaabot nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Alaot ang Jerusalem, ang madawdaugon ug hugang syudad nga misupil sa Ginoo. Dili siya magtagad kang bisan kinsa ni mamati kung badlungon. Wala siya mosalig sa Ginoo ni modangup sa iyang Dios. Niadtong panahona, usbon ko ang katawhan sa kanasuran. Magampo sila kanako lamang ug dili na sa ubang mga Dios. Mutahod silang tanan kanako. Gikan sa tabok sa mga suba sa Ethiopia, ang napatlaag kung katawhan mosimba kanako nga magdalag mga halad.
Niadtong adlawa, dili kamo pakaulawan bisan sa inyong pagsukol kanako, kay kuhaon ko ang mga garbuso kaninyo, ug dili na unya kamo magmapahitason didto sa balaan kong bukid. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og daotan ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig mania kanunay sa akong baba. Maghimaya untang akong kalag sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako og malipay. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus. Tan-aw kamo kaniya aron mo sanag kamo sa kalipay. Ug dili kamo manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa gisakit nga tao, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagbuhat sa dautan, aron dili na sila mahinumduman sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong, nagpatalinghog ang Ginoo kanila. Og sa ilang mga kagulanan, giluwas sila niya. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa kadagkuan sa katawhan
Karon unsa may inyong huna-huna, dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki, miadto siya sa magulang og iyang giingnan, dong pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho, apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, oo, muadto ako, mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan, sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan nato nagtuo nga kung magsigitag simba, magsigitag rosaryo, magsigitag donate sa simbahan, palit og slots, pananglitan, duol na kaitas Ginoo. Sakto ba? Dili. Sakto ba nang huna-hunaa o dili? Kaya bang sige jud kag simba kada adlaw, niya magrosaryo gyud kada adlaw, niya mo halad yod, hugyos kulikta, palit pag yung slat, kada na ibaligya slat, palit yod, duol kay tas Ginoo. Sakto dili? Liningi ay mamudya, sakto pero dili sakto kung kana ray atong gifokusan. Unsa may gustos Ginoo gyud ang pagtuo og paghinulsol. Kining pagtuo mao ni siya pagtan-aw nga ang pulong sa Ginoo maoy tig usisa nato, maoy basihanan sa atong buhat ang pulong sa Ginoo. Unya kung naa ganitay buhat nga murag sukwahi sa pulong sa Ginoo, ato dayong basulan nya musugod ang tagtuman. Mao na siya gitawag og paghinulsol og pagbasol. Kay daghan nato ang atong sala, ang atong mga binuhatan nga dili maayo, nga supak bas Ginoo ba, atong paningkamutan mubawi ta diri sa buhat nga kaya nato, pero dili ta maghinulsol. Litan ana mga dato kayo nga kurap ka istanan, sigig pangawat sa kwartang dili ila, pero mutabang man sad magpahimo man sa simbahan. Butangan pa diha og dako kayong sa tawag ana plaque. Okay, mo'y nagpahimog simbahan, mo'y midonate aning atong sa padiha ipang donate diha simbahan, pero ang iyang pagpangurakot wa gyud mausam. Nasa uban sigig maintain og kabit, pero sige man sag palit og slat, wa man say gipasakitan, giatiman man sad niya iyang pamilya, wa man sad niya pagutmi ang pamilya, pero nalang siya kabit nga gi-maintain na nya gatuo ta, okay na kayo ni no dili oy. Ang kontra gis Ginoo nato mao ang sala. Bisag unsa pay bahandi, bisag unsa pay imong gibuhat, basta ang sala nagpabilin, wa gyud kay pagkondinar sa imong sala og pagbiya, di gyud ka mahimong
limpyo sa matas Ginoo. Napay uban nato mo justify pa, love jud ko ni Lord kay giayo jud ko sa akong sakit pag adto nako sa simala, bisag dinhi gani na may daghang mo testimonya nga pag anhin ako sa imong simbahan Pader naayo gyud akong sakit ana. Pagpalit na kong slat Pader naayo gyud akong sakit nako. Congratulations. Pero kumusta mang imong sala? Wa na sad di magid mahimo Pader makasa magid ta. Ni so good na kag justify, so good na kag depinsas imong sala. Nga naman, timaan ba ang pagmilagros Ginoo nimo nga nawa ang imong sakit? Timaan ba na nga limpyo na ka? Oy, niingon si Kristo, alaot kamo Kurasin, alaot kamo Betsaida. Kay kanang mga milagro nga akong gihimo diha ninyo, didto pa nako himua sa Sodom and Gomora, naghinulsol na unta sila sa ilang mga sala. Pero kamo, bisag gibuhat nako ang tanang milagro diha ninyo, wa lang gyapon mo maghinulsol sa inyong mga sala. Pero kung na naman, blessed kay ko Father kay una, pobre gyud kay kustanan. Karon nilampos gyud ko, nindot na kay kog trabaho nya, nindot na sa kay kog balay, nindot na sa kay kog sakyanan. Sus di gid ni namo kinabuhi sa una. Ako sa nang eksperyensya sa una lisod kay istanan nya, karon sayo na kay kwarta, dupa-dupa lang ka, yaw-yaw ana kwarta dayon. Sa una agas yung singot, hurot pa yung singot, mga samad pang kamot ug kaingin ana. Wa pa gani gyud kwarta. Nya timaan ba na nga ang Ginoo nalipay na nimo kay daghan na kay kag kwarta, blessed na kay kastanan, nindot na kay kag mga sakyanan. Pero ang imong silingan, imong gisirad-an ang iyang agianan kay gikural na nimo. Hasta gani ang karsada mao na imong parkingan sa imong mga sakyanan. Di na gani makaaging imong mga isig katawo, nahuot na kay karsada kay imo mang iparking dito ang imong mga grasya. Ang imong grasya na himo naman hinoong tuburan sa kalisod sa imong silingan. Sakto na dili. No na maghinulsol dayon. Na ako'y lugar din nga agianan nga daghan jog mo parking sa agianan. Nya sige na kung wali tingali ambot na minaw ba na may bisag pangpang na kayo ni kabkab gid siya dito sa pangpang ug ang iyarong multicab tuan na daplin sa daan. Pag-agi na mo ingnadan ako akong driver si Edgar kani malangit gini sa una ani mo ni magparkingan din karon ni irog naman sa nagihaguan ginyag panpan der may pangpang pa der. Haron lang yun mairog ang iyang sakyanan pagkanindot nga trabuhat no. Pila ka to'y iyang effort or pilay na suhol ka niya atong pagpanpan atong kilid sa pangpang kay kilid na karsada aron lang yun mairog og jutay ang iyang sakyanan nga dili na makaalis dan. Kana mo'y heroic, nagbasol, nakahinulsol, nakapalit kag multicab, nakapalit kag Fortuner, nakapalit kag unsa imong napalit nga sakyanan, blessing na. Tungod ang Ginoo nahigugma nimo. Pero ang problema, nahigugma ba ka sa imong isig katao? Muna ang kaning duha ka anak dinis atong ebanghelyo, ang usa ni balibad, di ko muadtos uma. Pero nakusap ang iyang hunahuna, tingali nakaamgo siya, pastila nang akong papa kabuutan ra ba? Maura ba ni gabuhi namo dinhi? Maura ba ni nagpadako nako? Nagbasol siya. Bisag nakaingon ko nga di ko muadto lang ko. Sa iyang hunahuna ba? Ningadto siya sa uma, ni trabaho siya. Ang manghod, pa muadto ko. Pero nalingaw kay sa iyang mga grasya, tingali gipalitan siya duaan or gipalitan siya motor sige padagandagan siyang motor gipalitan siya siyang papa or gipalitag cellphone sige tan-og TikTok or sige tan-og porn wa kaadto sa iyang gisaad nga trabaho kay nalingaw siya sa hinatag or sa grasya nga iyang gipahimuslan. Ay karon kinsa may kunoy nakatuman sa sugo sa Ginoo, kinsa may sa matas amahan buutan nga anak kadtong ni balibad o kaning ni sanong? Ang ni balibad nga mibuhat unsay gustos papa kay naka hinulsol. Kaning ni sanong
Unya niingon rasan nga, di lang ko madto buutan bitanas papa, di bitaw na masuko. Ako lang sa ning tiwason niya kong duwa. Kadto mo ibuangon. Sa atong unang pagbasa, gisaway sa Ginoo ang mga taong dili maminaw niya. Pero ang maminaw niya, gikan atong mga taong buangon nga maminaw niya, iyang gisaad, bag-uho nako ang inyong kinabuhi. Pasabot, dili na maghuna-huna ang Ginoo sa atong mga binuhatang dautan basta musugod tag basol o hinulsol. Si Santa Lucia, misaad siya sa Ginoo sa iyang kabatanon nga iyang i-consecrate ang iyang lawas in virginity ngadto sa Ginoo. Niya kay ang biyuda niya nga inahan, gusto man siyang maminyo, mautong gibuya siya niadtong pagano. Niya kay ang pagano dato man kayo, gusto sad siya nga dato sad si Lucia. Niya Lucia di man gusto nga maminyo, ang iyang gibuhat, ang tanan niyang share sa iyang katigayunan sa pamilya, iyang gipanghatag sa mga kabos purting sukua sa iyang banahonon, mautong gi-reject siya. Nya gi-report siya kay patyon man ang mga Kristiyano sa atong panahon na gi-report siya sa iyang pamanhonon nga usa siya ka Katoliko. Niya gi-ordiran siya testing nga mo offer og holocaust ngadto sa imahen sa emperor, di man siya mo offer kay sunod lagi siya sa Ginoo. Mao tong patyon siya. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo niya, sa dihang gialsa na, giguroy na siya sa mga gwardya kay dadto na ngadto sa lugar nga adto siya patyon. Nagbarog ra siya pero dili gid sila kairog niya. Porte niyang bugata, mura siya haligi. Gipaguroy siya mga asno, mga kabayo, aron lang gyud mada. Di gyud mairog. Hapit na lang mamatay ang kabayo og binunlot, di gyud siya matarog. Mura gyud siya gligon kay haligi. Mao to ang ilan na lang gibuhat, ilan na lang gipailan og kahoy palibot niya. Bubuan nila para gasolina ba to, para mo silaban na lang siya dito. Di man sad musiga ang kayo gyud. Di gyud musiga. Mao to ang ilang istorya, gilugit ang iyang mata, niya giduslak ang iyang lawas. Mo na ang first version, paglugit siyang mata. Niya pag lubong na niya, kay namatay man siya ato, nadutlan man siya sa espada, pag lubong na, gitanaw nila, nabalik ang iyang mata. Wa gyud samad. Mo na kay balaan lagi ang iyang lawas, kay offered to God. Ang akong pamalandong ani, dili ang katong di siya mairog, wa siya protektahi sa Ginoo aron di mamatay. Kay pagduslak sa espada, paglugit sa mata, nadutlan man. Unsa may pasabot atong di siya mairog, niya ang kayo dili musiga. Para nako, aka mo kasabot mo. Namoy na pamalandongan. Ako na pamalandongan, gipakita las Ginoo ang iyang pagtuo di gyud dili matlumpag. Unya ang kalayo sa impierno, way gahom batok kaniya. Pasabot ang tao nga ni consecrate sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, ang pagtuo dili matarog-tarog, niya ang kalayo sa impierno dili makaduot niya. Mao na ligon. Giko na be, lingi ay mong tupad. Na di na matarog imong pagtuo. Oy, daghan kayong gasimba, makadungog lag libak, wa suko dayon. Libakon ba? Suko dayon. Or imbitaron og linibakay, tubay dayon. Dali kay matumba ang pagtuo ba. Ana, ato mga batanon karon, sos hikapon las uyab, sunno dayon. Dadon nga to sa gunuyan, ang duol sa dayon. Mauna managkugos nagbata, way mga kasal. Dali kay matumba ang pagtuo.
Kami sang pari usahay. Dali sa kaya. Utro sa na mga madre usahay. Labaw na ning dinhing ka serve samutan ni sila. Kinahanglan di gyud matarog ang pagtuo. Kung sa may pagtuo nga sundon ang Ginoo sa tanang panahon. Kung makakita kung makasasala, dili nako libakon kay di na sugo sa Ginoo. Kung makakita sa kuog tao nga buangon, dili nako kontrahon kay ang ingos Ginoo, love your enemies. Bisan pagludan akong naong tamparuson or kulatahon, di ko musukol nga naman supak na sa sugo sa Ginoo nga akong gituuhan. Ana ba? Kita ako sa akong silingan nga wa nay agianan, akong gubon among koral para makaagi sila. Ana, nduta no? Karong Pasko, ang akong silingan, di kabayad siyang utang, di na nako paninglon, ako noong punan, kay sugo na sa Ginoo. Di ba? Kaysa magyaw-yaw ko kay wa mo bayad sa utang, bisag dako kay nadawat nga bonus. Ano ba? Ano mo? Duko-duko na ba dayon? Na, ligon. Di kita masunog anas kayos impierno. Musikat pa. Katubitang usas atong nakadaog din sa katong look-alike saints. Lucia man to. Katubang babae ba nga nagdaog ana niya na mata diri do kabuhok mo na simbol niya. Ang iyang mata gisod sa bandihado. Nga iyang gibit-bit mo na simbol ni Santa Lucia. Magdaas iyang mata. Nga kani si Lucia, tambal ni siya, dangpanan ni siya sa mga nadaot ang mata. So kamong mga galisod nagkakita, dangop mo ni Lucia, kay mo ingon din na Lucia, lugita sa nang mata nimo, nga isod na diyag plato, nga ako nalay balik ang nagtaod. Dili, mo ingon si Lucia, gamita ang imong mata sa pagtanaw sa mga butang Diyos nun, dili sa mga butang nga yawanon, aron makakita ka. Nya kung adto jud ka sa yawanon mo tan-aw, adto jud ka sa sugal, at may ka mo compute anang sweltres, anang tungit, anang madyong, mas maayo pag ako nala nang kuhaon ang imong pananaw, aron malig-on ang imong pagtuo, makakita ka unsay daan sa langit, kay nabuta naman ka sa daan sa impyerno. Mo na yung mga pagpanambal ni Lucia. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nahigugma pag-ayo kanato ug maminaw sa atong mga panginahanglan. Uban ni Santa Lucia, malaumon kitang moingon, Ginoo dali ug ayaw paglangan. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang sa atong simbahan ug sa mga nangulo niini nga dili sila kawad-an sa kaisog ug paglaom sa pagsangyaw sa maayong balita nga mao si Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasod, magmalaumon sila mualagad sa katawhan nga gitugyan kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang kanila nga mialagad sa katawhan ubos sa maayong kabubuton, nga niining malaumon og malinawong panahon, magiusa sila pagbatok sa tanang matang sa inhustisya ug pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang kanila nga nagatubang sa kalisdanan, nga magdasig kita kanila diha sa pagpuyo nato sa atong gituhuan ug sa atong pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mihalina nga ilan na untang makabot ang kahingpitan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. O Dios nga labing gamhanan, dawata ang among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo sa pangama ni Santa Lucia imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang sa kaslanan sa tibuok ning santos na simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang Santa Lucia batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Lucia sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay magkalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag o nga midasig kang Santa Lucia imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa
Pagka mananaog diha sa kasakit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung dili lang ta igo sa pagsigig simba o pagampo, pero maghinulsol gid ta sa atong mga sala ug tanan gyud nga mga sala way ibilin. So salamat sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig palit na tog slots, atong iampo nga malig-on o mabalaan ilang kinabuhi. Ugma pa nako mahatag ang update kay wala pa nato nabasa ang mga napadala sa atong panudlanan. So karong Huwebes mao na ang atong Biyernes mao na ang atong sinugdanan sa Misa de Gallo. Alas 3 ang misa dinhi ug alas 5 sa buntag. Unya sa Sambag Chapel mao gyapon alas 3 ug alas 5 sa buntag. Ang sa mga kapilya Lorena 2, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban Chapels alas 5 sa buntag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salutaris Hostia,